Lord God, thank you so much, Lord, for blessing our service tonight, Lord God. You are moving, Lord God, in a wonderful, special, and powerful way tonight, Lord God. And we, your people, Lord God, we are eager, Lord God, to hear from you, to hear from the word that you have given, Lord God. Our friend, Brother Armand, Lord, thank you, Lord God, that you will reveal through him, Lord God, the mighty riches of your grace, Lord God. Lord, ang kanang principles, Lord God, sa new covenant, kung asa minabutang karon, Lord, muna, Lord God, ang mong gusto matunan karong gabi. Salamat, Lord Jesus, that you will use each and every one of us, Lord. You have used everyone tonight, Lord God. You have used our worship leader. You have used, Lord God, even our preacher, Lord God. Salamat, Lord. Every one of us, Lord, will be mightily used by you in your kingdom, Lord, in these last days. Salamat, Lord. You will move powerfully, Lord, in the lives of your people, Lord. You will heal every sickness, every disease, Lord God, nga na ginabati nila karon in Jesus' name. Salamat, Lord God. Even, Lord God, ang mga loved ones na mo, Lord God, imo na silang gihil karon in the mighty name of Jesus. Salamat po, Lord. Ikaw po, Lord, ang mag-cause sa mga mag-walk in divine favor, Lord God. Salamat even tonight, Lord God, your blood is covering this place and every one of us, Lord God. And Lord God, nothing, Lord God, walay maduulan ang kalaban, Lord, walay mahilabot ang kalaban sa among kinabuhi, Lord. Di na mahilabtan, Lord God, ang among finances, Lord. Di na mahilabtan ang among panginabuhi, di na mahilabtan ang among health, di na mahilabtan ang among pamilya, among loved ones, Lord God, among ministries, Lord God, kung asa mini mo ginagamit. Salamat, Lord, you will move in a mighty, powerful, and special way tonight, Lord God, as you use each and every one of us, Lord God, tonight, Lord. Salamat, Lord, we give you the glory, Lord Jesus. Kaya ikaw lang, good Lord, na nag-deserve sa tanan himaya, sa tanan dungog, Lord God, because you, Lord Jesus, have won the victory for us. You won it on the cross, Lord, by your terrible suffering, Lord God, and you have given it to us freely, Lord God, by your grace and your favor alone. We thank you for the new covenant that you died to bring us, Lord God, and we are eager, Lord God, to walk in it, Lord God, to walk in victory over our circumstances, Lord God, and to walk in power and authority, Lord, while we are on this earth, Lord God. For we are your kingdom. We are your ambassadors, Lord. We are more than overcomers, Lord God, because of what you have done for us on the cross. Thank you, Lord, for blessing each and every one of us here tonight, Lord God. Everyone, Lord God, salamat, Lord. You have a special plan for us, Lord. You have a special word for us, Lord God. And you have a special move for us, Lord God, even, Lord God, sa pag-uli na mo. In Jesus' mighty name we pray. And the people of God say, Amen. Hallelujah. Let's give the Lord a mighty clap offering. Thank you. Hallelujah. Mayang gabi sa tanan. Welcome sa atong New Covenant in Christ Fellowship. Medyo singot pa ko kayo. I had a great time sa worship service na to. Did you enjoy the worship? Did you enjoy praising God? Praise God. Hallelujah. Thank you, Sister Mayang, for allowing yourself to be used by the Lord. And karon, ana po'y gamito nun ng Ginoo para sa paghatag sa iyang word, si Brother Armand, my friend, my companion, very faithful na to nga brother nga si Armand. And he will give to us the word tonight. Dugay na siya. The Lord has been preparing him for his ministry, and tonight he will be preaching for the first time sa NCIC na to. And sometime in the future, napag yung mga panahon, we just do not know when, depending sa leading sa Ginoo. Tonight is a night of first. Napansin ba ninyo na? First time atong PowerPoint, naglihok-lihok, kakita ba mo ito? Di ba nindot kaayo? As in, the Lord has given yani the grace para mabuhat na. Tapos, karon po first time nga mwali si Brother Arman. Karon po ang first time nga nag-lead og worship si Sister Mayang. First time po si Brother Bien, nga nag-bake sa ato ang communion bread. It is matzah. First time niya, pero lami kay gisulayan ako ganiya. Kabalumon sa iyang gibuhat, ang gibuhat niya is matzah bread. Mao na siyang gina-communion sa mga simbahan because it is the closest bread sa unleavened bread nga ginabuhat ni Tita Aida. Kana siya, bread na siya nga unleavened, wala na siya yeast. Tapos gibutas-butasan na siya pareha sa lawas ni Kristo nga gibutas-butasan pod. Muna kana mura gyud nagtinuod nga lawas ni Kristo. So I thank Brother Bian for that. That's also the first. So daghan tag mga first karon. Are you excited? Amen. So without further ado, I give the microphone to Brother Armand, and I look forward to listening to the word along with all of you. Amen. Praise the Lord. Let's give the Lord a clap offering.
Abi na kog dili ko luba ba. May gabi sa tanan. Amen? Hallelujah! Thank you, Jesus. Hallelujah. Nining kagabiyon, isa kadako nga pribilehiyo alang sa ako nga mutindog pud sa inyong atabangan. Nagtuo ko, mag-sunlead lang ko, mag-sound tech, sa pay mga kuan diha. Pero di kita kabalo na kung unsay buhaton sa Ginoo sa tuwa. Ano pinaka the best ba? First timer tanan karong gabi una. First timer. Una. Pero maayo kay ang Ginoo, no? Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Og dili ta maglangan kay ang oras kusog gigadagan. Magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Kisa enda mamati sa pulong sa Ginoo. Bisaya portion ta karon. Hallelujah. Kitang tanan ni agi pagkabatanon. Ang bata paghapon. Ang tanan ni agi pagkabinata. Okay. Sa katong bata ulitaon ako. Siyempre, muagi mo kita gugma, no? Muagi kita gugma. Mana siya? Agi kita anak tanan. Muagi kita anak tanan. Amen. Hallelujah. Nakoy dito sa amo sa ulitaw pa ko, wala pa may ato sa akong asawa. Nakagusto ko isa ka babae. Mana siya? Akong hisgutan, ako lang, dili inyo ha. Kaya, wala mo ko kabalo sa inyo ha. Grabe kay ko kagusto atong bayhana ba. And then, ang nahitabo, murabag, kada adlaw sa imo gusto na lang ka nga Domingo. Kada adlaw sa imo, gusto na lang ka nga magkita mo permanente kay makaingon ka ba nga, siya nagyod. Makaanak ka ba? Moto nga, gusto na ko, anak ang mahitabo. Kada Domingo, kay gusto na ko siya maistorya, gusto na ko siya makita. Murabag, makaingon ka ba nga, siya nagid ang tanan para sa ako makaingon ko, anak. Pero wata kabalo, wapod ko kabalo, ako lang huna-huna, nga, siya na ang tanan sa ako pero dili di ay. Ako nga naasawa si Gina, mani ako asawa si Gina, nakoy duha ka anak na sa taas, babae ug lalaki. Makaingon ta anak ba nga, once ka nang makakuan bitaw nga, murag siya naman siguro. Ug sa trabaho pod, murag mao ni gining Lord, siya na gid ang tanan sa ako kaning trabahoan, negosyo, unsa man ni, murag makaanak ka ba? Pero kung imong tan-awon ang Biblia, nay isa ka tao diha nga siya ang nagbuhat sa tanan sa tanan. Siya ang nangita og paagi nga iyatang maila-ila. Maila-ila nato siya. Amen ba? Siya ang nagbuhat sa tanan nga kana bitong hanayon kaniya. Kisa man na siya? Si Jesus. Amen. Siya ang nagbuhat naning kamot imbis kay kung atong hunaon ba wala gyud gibuhat, di ba? Kung tan-aw nimo murag dili jud ka angayan. Siya ang nagpakamatay sa atuwa. Siya ang nagpasiguli sa atuwa sa relasyon nga to sa atong amahan. Ug siya mo si Jesus nga ato ang tanan alang kanato. Amen. Siya ba ang tanan alang sa inyo ha? Kabalo ko nga kung wala si Jesus, wala gitay mahimo. Mo ginaiyang giingon. Busa karon dadon ko kamo sa tema nga nagaingon. Si Hesus ang tanan alang kanato. Hallelujah. Itong palakpakan atong buhing adios ana. Hallelujah. Ang atong foundation text makita sa John chapter 15 verse 5. Ingon siya diha, ako mao ang punuan sa paras. Di ba? Ingon siya, ug kamo mao ang mga sanga. Sa una, sa panahon sa karaang panahon, makaingon ta nga ang Hudiyo lang ang mga sanga sa Ginoo, di ba? Pero tungod sa ilang pagsupak, tungod sa wala nila pagtuo kay Jesus, giputol ang sanga ug kita ang gisumpay. Dako na siya nga kadaugan igsoon. Amen? Muna ingon siya, siya ang punuan, kita ang sanga, karon sanga na kita sa Ginoo. Amen? Wala tay mabuhat kung wala si Jesus. Muna dako nga kadaugan nato igsoon. Amen? Pangutana, kinsa ba si Jesus? Kinsa ba si Jesus sa inyong kinabuhi? Hallelujah. Muna igsoon ang gingon sa Biblia. Dios siya, apan nagpakatao, ug nagpakamatay alang sa atoa. Amen? John 1:1, ingon siya, gikan sa pagsugod pa sa kalibutan, ang pulong uban sa Dios, ang pulong Dios,
katong pulong mao to si Jesus. Uban siya sa Dios. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mao na si Jesus. Mao na kung imo na siyang tan-awon igsuon, grabe imong makita diha nga si Kristo mao gyud ang tanan alang sa atuwa. Nga naman, Dios siya pero nagpakamatay siya alang sa imuha sa ako anining kagabion. Amen. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Hallelujah. Unsay katuyuan sa pag-anhi niya sa kalibutan? Kabalo ko nga kabalo na taan ni tanan. Pero atong tan-awon kung unsa ang mga ipadayag sa Ginoo nining kagabion. Ang katuyuan sa pag-anhi ni Jesus dinhi sa kalibutan, nagaingon diha sa John chapter 1 verse 29 nga niani siya sa kalibutan aron kuhaon ang sala ipalayo nga sa iyang mga katawhan. Amen ba? Kung imong basahon diha John 1:29 atong basahan ra God. Nadiri. Sa adlaw nga misunod si Juan nakakita kang Hesus nga nagapadulong kaniya og miingon, tan-awa ang kordero sa Dios nga naggakuha sa sala sa kalibutan. Ingon siya, siya ang mukuha sa sala sa kalibutan, di ba? Siya kung imong kuanon ba, kung ibutang nato sa sinina, manglaba ka, grabe kahugaw imong sinina, pero butangan nimo nag John Rocks, malimpyo na siya, tungod kay iyang gilimpyuhan. Muna si Jesus, ang iyang kinabuhi, iyang gihatag alang sa atua, mura bag John Rocks nga gitanggal sa hugaw sa sinina. Muna siya pod ang iyang gibuhat, murag siya ang naglimpyo. Dili kay murag siya gyud ang naglimpyo para sa atua. Amen ba? Hallelujah. Unsa pa? Ang iyang katuyuan mga igsuon nga mianhi siya sa kalibutan, mato siya sa Mateo 1. Ingon siya, pagluwas kanato gikan gihapon sa sala. Kung imong basahon diya sa Mateo, siya ang muluwas gihapon sa tuwa gikan sa sala. Kaya nga naman ang kalibutan karon puno na sa kasalanan. Ang kalibutan karon sa una-unta wala gyud sala ang kalibutan. Pero tungod ni Satanas nga naningkamot in taon sa pagbuhat sa tanan aron daghan po siya madala sa impyerno. Kaya nagtuo gyud siya nga grabe. Pait may daw ng daghan para lipay. Mana sila. Pero ang pinaka-the best sa gibuhat sa atong Ginoo, grabe no. Dili gid nimo murag dili nimo wala gid siya igong puli, wala siya ikatimbang sa iyang gibuhat sa atoa. Praise God. Hallelujah. 1 Timothy chapter 1 verse 11 to 14. Nianhi siya to save the sinners. Nianhi siya aron pagsuluwas sa mga makasasala. Amen. Sa panahon ni Paul, kung tan-aw niyo ang kinabuhi ni Paul, di ba? Grabe siya, siya gyud nagalutos sa mga Kristohanon sa una. Siya tigpamatay sa mga nagtuog, nagwali kang Jesus. Pero si Paul gi-count as faithful. Nga naman, wala man gud ang Ginoo nag-base kung unsa imong binuhatan. Amen ba? Wala siya nag-base. Sa 2 Timothy pod, chapter 2 verse 6, siya ang ransom sa tanan. Siya ang bayad alang sa tanan. Tanan ba nga makadawat ani? Hallelujah. Kita karon nakadawat na kita ani. Pero ang dili mo tuo sa iya ha, di gid makadawat. Amen ba? Muna siya. Muna nakaniandot. Kani ang iyang gibuhat sa tuwa igsoon, grabe. Kay kung imong hunahunaon, dinhi sa kalibutan kung nakasala ka sa mata sa tao. Di ba? Butang na to kanang pagpakighilawas. Kung mahibalan ka sa kadaghanan, grabe imong kaulaw, no? Murabag pakaulawan ka sa tibuok kalibutan. Sa ato apod, kita sa una, grabe kita ka makasasala. Grabe ta, murag, ug sa kuan pa, dili madruwing atong kinabuhi, dili ba? Pero ang iyang gibuhat sa atua, instead ikaw ang pakaulawan, instead ikaw ang sumbagon, ikaw ang bunalan, ikaw ang luwaan, ikaw dughangon diya sa kilid, koronahan og tunok. Ang sa gibuhat ni Jesus, siya ay nag-antos anang tanan. Siya ang nagsikripisyo anang tanan. Kay tungod sa iyang dakong gugma sa toa. Muna ang igsuon nining kagabion kung imong tun-an ang kinabuhi ni Jesus. Grabe ba makaingon ka nga, Lord, ikaw na gyud ay ang tanan sa ako. Ikaw na ang tanan sa ako.
wala gyud ko'y mahimo kung wala ka. Siya man nagpakamatay sa atoa. Siya nagantos dito sa cross. Siya ni angkon sa bunal. Instead kita. Siya ning antos sa tanan. Hangtod nga nagpakamatay gyud siya sa cross. Aron mabayran ang tanan natong sala. Nagisgot mi ni Brother Bien last Saturday. Abda na mi diri alas 1:30. Alas 2. Wala may kabantay ba? Unsay imong topic? Ingan si Brother Bien. Nga sa wala pa siya kabalo nga gibayran na siya sa Ginoo. Grabe murag ginakondem niya iyang kaugalingon. Pero pagkabalo niya nga si Kristo nagpakamatay, dili lang sa imuha, sa akuha, kundi sa tibuok kalibutan. Ingon siya, ang tibuok kalibutan ug ikaw, unsa lang man ka. Di ba gamay ra kay ka? Kung imong hunaon ang gibayad ni Kristo para sa atuwa, naapay sukli. Amen ba? Naapay sukli. Kanang sukli nga para unta sa iya, ikaw ang mo-enjoy ana igsoon. Amen? Hallelujah. Praise the Lord. Mo na siya ang dako nga kadaugan nato igsoon. Napay sukli, di ba palit ka sa tindahan og ang imong gibayad sobra ibalik yun sa imuha. Dapat si ang Ginoo mo enjoy, pero iyang gihatag sa ato atanan para kita ang mo enjoy. Hallelujah. Mo na siya igsoon. Mo na pinaka the best. Mo na kaupat unsa bay hinungdan nganong gibuhat niya kini alang sa ato Unsa man? John 3:16, tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini iyahang gihatag iyang bugtong anak aron kinsa tong motuog mosalig kaniya magkaroon og kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan, mutuo lang, mubuhat ba? Dili mutuo ug mosalig sa iya ha. Mo na ang dakong tungod sa iyang dakong gugma mo ni isa ka katuyuan sa Dios o ni Kristo nganong nianhi siya sa kalibutan aron pagluwas sa akuha, sa imuha, ug sa tanang mutuo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Naabay kaayuhan alang kanato ang tanan nga iyang gibuhat? Naa. Hallelujah. Naa dako kay kaayuhan. Unsa man kini? Una, kung atong basahon diha sa John 3:16, makaangkon ka og kaluwasan. Unsa nga kaluwasan? Una, kaluwasan padulong sa walay katapusang kinabuhi. Pagdawat nimo kay Jesus, naa na kay murabag ka ng license nga palangit na gyud. Amen ba? Palangit na gyud na siya. Wala na'y makakuha sa imuha ana. Binaagi lang sa imong pagtuo, pagsalig sa iya ha. Ikaduha, samtang buhi pa ka, samtang buhi pa ta igsuon, luwason ka. Luwason ka niya. Amen? Sa unsang paagi nga luwason kanya? Sa tanan nimong pagkinahanglan og mga problema. Amen? Mangkon ba na? Mangkon na nga naman, ihamang saad. Nya isa pa, iyang gipakamatyan. Kay siguro kung wala pa nagpakamatay si Kristo sa atoa, murag ambot asa ta kakaron. Ambot mag-ipon baka ta diri. Ambot wadyo ko kabalo. Bisan sa akong kinabuhi wa ko kabalo kung asa ko padulong. Mo na siya. Tungod kay gipakamatyan ta. Ingon siya, iyang saad. Ayaw kamo, di ba? Ingon ang Biblia, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab sa kanako. Dili ko kamo biyaan ni talikdan. Grabe ang saad, no? Ingon siya, tanawan ninyo ang mga langgam. Wala sila nag-ani, wala sila nag-harvest, wala sila nagtanom, wala sila nag-ipon. Pero tanawan sila, anong nabuhi man sila? Di ba? Nga naman, tungod kay giatiman sila sa Ginoo. Ingon ang Biblia, unsa pa kahata. Unsa man, ingon siya nga, kita ang pinaka the best nga gibuhat sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Tuba mo ana? Amen. Kita ang pinaka the best. Gipakamatyan og Dios. The best creation. Nya magduha-duha gyapon ka. Di ba? Dili kita magduha-duha igsuon. Ato siyang pasalamatan sa tanan nga iyang gibuhat sa ato. Hallelujah. Praise God. Unsa pa kaha? Kita nga iyang gipakamatyan mo na igsuon. Kung imo na siyang saligan o kanang tuuhan, imo gyud ang ma-enjoy. Praise God. Unsa pa? Kung ubos ka sa pagmando ni Kristo ug ubos ka sa iyang grasya, unsa man, himuon kang bag-ong binuhat. Amen? Bag-o na batang binuhat. Praise God. Hallelujah. Ang Dios igsuon,
kung siya gani ang muingon, nga muon kanyang bagong binuhat, bag-o na jud ka. Praise God. Kanang kay siya Dios man nga nag-ingon, dili ka makaingon nga, pagdawat na ko kay Jesus, unsa ka no? Bag-o na ka ko. Napay uban Kristohanon moingon ba nga, pagdawat la kay Jesus, katong mga dili under sa grasya, luwas na kaya ko sa ilang kinabuhi. Pero daghan pug kog mga Kristohanon nga na-sharean, makaingon sila nga, lahi lagi na imong teaching. Ingon ko, dili ni ako ang teaching kay Jesus ni. Kay Jesus ni tanan. Ang glory, ang himaya diha lang gid sa iya kay ngano man. Siya man nagbuhat gud, dili man gud kita. Manita ka panghambog. Hallelujah. Kay katong iyang saad nga dili ko kamo talikdan, mga saad sa Ginoo nga dili ta niya biyaan. Di ba mabasa nato na sa John 14:1 na diha, ayo kamo kagool, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Ingon siya diha. Muna atong tindugan barugan igsuon. Kay imo na siyang maangkon pinaagi sa pagpangayo. Kung mangayo ka, nadyo kay pagsalig, di ba? Para sa kong anak, sige lagdula diha, sige bisag asa madto, nagsalig siya sa kuha nga mubuhi siya. Kabulo siya nga dili ginako siya pasagdan. Unsa pa ka atong Dios nga naa sa taas? Nga kabalo siya kun unsa ka, kabalo siya nga nagsalig ka sa iya, dili jud kaniya pasagdan igsuon. Amen. Amen. Hallelujah. Katong last Saturday, wala na mi kabalo ba unsa na imong mga topic. Basta ang akong kasing-kasing murag bitaw nagkalayo permanente. Murag wala na mi kabantay nga, uy, oras na di ay. Uy, sa naman ni? Lingaw kay mi nga unsa ba? Dili nimo ma-explain kanang kalipay, kalinaw nga nasa imong sulod nga dili mahatag sa kalibutan. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ang sapa, kung ubos ka sa pagmando ni Kristo, ubos sa iyang grasya, bag-o ka ng binuhat. Amen ba? Ang anaa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, tanan, nganing dawat kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Daan ba? Dili, bag-o na. Muna igsoon ang the best. Galatians 6:15, bag-ong binuhat ang tanan, nga mutuog ning salig kang Kristo. Hallelujah. Muna ang pinaka-the best igsoon. Kung kana siya nga bagong binuhat, unsa bay mga proof nato nga mahimo kang bagong binuhat? Amen. Na ang Holy Spirit sa imuha, siya ang mugiya sa imuha, tabangan kaniya. Amen. Kay sa amugong kinabuhi sa akong pamilya, di lang jud ko mo share sa inyo ha, mo ko kabalo, ako ana lang. Kay grabe gyud pag declare namo nga pamilya that kanang I am the righteousness of God, nag-enjoy gud me. Tanan na kong kaubanan sa trabaho, basin kaning worship team, kabalo siya ang sa story sa akong kinabuhi. Mana ko na si Daniel nga, tinuod kaya? Yes. Kay akong kinabuhi dito, last mga 2012 hangtod 2014, grabe sa trabaho ba, overtime diri, overtime dito, kanang halos pa dili mo day off. Pero pag last September 2015, nag-decide ko, Lord, unsaon man ako pag-prove sa imuhang grasya, unsaon ako pag-prove sa imuhang provision, kung dili ko mo desisyon. Ingon ko, ang sagingon ako, last September, wala na ko'y overtime. Wala na kay, halos pa ko undertime. Akong duty, pinakataas na ng 6 hours. Kung imong kwentahon, akong boarding house, 3-1. Akong grocery, 1-6. Akong pamalingki, 1,000. Nya akong kinsinas madawat, usahay pilabi, 3,500, 3,000. Kung imong kwentahon siya, negative. Negative gud siya. Pero, wala na si Gina. Pag naipakinahanglan akong anak, sige lang, wag maging na problema inyong papa, nga may mabuhi sa tuwa, nga may maningkamot, nga naman, dako kay kog pagsalig sa iya ha. Last 2012 hangtod 2014 ang akong kinabuhi, halos dili pa ko makatabang sa akong mga igsuon, sa akong mga ginikanan. Pero last September hangtod karon, pag abot atong February, ako pa'y namalit sa sa reunion na mo, ako pa'y nagasto tanan. At tingala ko, asa mo kwarta? Katong convention sa youth, pag anis ang mga ginikanan, mga pag-umangkon, gipamalitag cellphone, asa mo kwarta? Kung mama, gipamalitag sinina, ano ba?
Kung Lord, asa man kugikan ana? Tungod kay mo guna iyang saad. Pag desisyon ako igsuon, ingnan ako si Brother Jake, ang kulang nato Jake desisyon ra gid siya. Nga naman, kay kung dili magug kamo desisyon, nga Lord, nagtuo og nagsalig jud ko sa imuha. Para sa akong anak, kanang duha nako ka anak, wala gina siya bakuna. Gikan sa pagkabata, wala gina siya bakuna ng duha. Di ba? Yan sila dapat kompleto, bakuna, mga protection. Kana kong duha ka anak. Ko Lord, si Angel, kuan pa siya. Katong 8 days pa siya, ako siyang gi-offer sa Ginoo. Si Harold, 2 months. Ko Lord, pag-offer na ko sa akong mga anak diha sa imuha Lord, wala na ko'y katungod. Ikaw na ang bahalaan ng tanan. Kung ang kalibutan, na sila'y pamaagi kabalo ko, nga na kay pamaagi sa mua. Muna siyang, mo gina akong gisaligan. Ang saad sa Ginoo, dili na to maangkon igsuon kung dili ka mo desisyon. Dili ni mo ma-enjoy ba? Kung dili ni mo makita ba? Yan naman. Kay usahay para sa mua. Ingan si Gina. Dapat si Harold i-appeal na sa SSS PhilHealth. Ingnan ako siya. Bisar kung makaubanan, kung ako'y pabuton, ako lang, sa kuha lang niya, dili na kumukuha SSS, Pag-ibig, PhilHealth. Nga naman, isa sa akong gibarugan, kung naagani kay gisaligan, murabag, makaingon ka sa Ginoo nga, ay Lord, naapamang ko'y makuha dito, okay ra. Pati ang akong alkansya nga akong giipon-ipon, akong giabrihan. Ko Lord, mo decision ko. Matag karon og unya sa akong pagkinahanglan sa matag adlaw, ikaw lang akong saligan. Nga naman, kabalo ko nga dili ko nimo biyaan. Mo na siya, mato akong giingon sa akong asawa. Kaya nga naman, ingon siya, tanawa ang langgam, tanawa ang mga bulak. Sa kagwapo sa bulak, even si Solomon nga mo'y pinakadato ato nga panahon, wala siya kasuot. Ingon ang pulong. Giatiman gani sila sa Ginoo, unsa pakahata, ngigipakamatyan og Dios. Grabe ba? Makaingon ka nga, Lord, nindot jud kaayo. Di ba? Di ba, mabasa ninyo sa Revelation chapter 3 verse 20 nga, nagatuktok siya sa tong kasing-kasing. Kung andam gani ka nga mopasulod sa iya, musulod siya sa imuha. Karon. Nako example. Adunay isa ka balay nga giabandon dito sa tunga sa lasang. Grabe kag katunga lasang pagnot kaayo. Nya ang balay dito samtang nay panahon nga katong mga ngayam nagsuroy-suroy siya ato sa tunga sa lasang. Nakaabot siya ato nga balay. Tanaw niya sa balay, unsa naman ning balay ni puno naman og sagbot, ang mga sagbot nansaka na, ang mga kuan, ang mga baringga, mga bintana, kanang gabok na gyud. Pero sa diha nga nisulod ang pagtan-aw sa mga ngayam dito sa pultahan, uy, abli man ang pultahan. Wato sulod siya sa pultahan. Pag sulod niya sa pultahan, tanaw siya dito, unsa man ning balaya niya? Murag na magamit pa man ni. Sayang, unsa gibuhat sa mga ngayam? Iyang giatiman ang balay, iyang gilimpyuhan ang balay, iyang giusab tanang mga sagbot nga nagsaka, iyang gipamutol, iyang gipangusban ang mga baringga, ang mga pultahan, bintana, iyang gilimpyo, iyang gipinturahan, giputangan iyang pader, kung masunog man ang palibot, dili mo unsa ang balay. Muna iyang gibuhat igsuon. Karon ang pangutana diha. Kung mupuyo ka og balay, kinsay mo limpyo sa balay, kinsay mo arrange sa balay? Kita nga tao, amen ba? Kita nga tao. Now, kung inyong gipasulod si Jesus sa inyo ha, kinsa ang manglimpyo sa inyo ha? Kamo ba o si Jesus? O si Jesus. Muna siya pinaka-the best igsuon. Kasi sa atong kinabuhi, siya ang mubuhat sa tanan. Instead, ang imong kinabuhi manggod kung wala kay Jesus, ingon ang Biblia, ang imong matarong binuhatan, trapo lamang sa mata sa Dios. Kung wala kay Dios, kung wala kay Jesus. Muna igsoon, kung wala kay Jesus, bisang pagbuhaton nimo tanang giilang matarong sa kalibutan, hugaw gihapon ka sa mata sa Ginoo. Pero ingon siya, kung inyo sang pasudlon sa inyong kasing-kasing, siya ang maglimpyo sa inyong hatanan. Dili ka maghago, siya ang maghago para sa imuha. Diba? Kaya nga naman, testimony gihapon ni Sakua. Katong one time nga, gitestimony na ako ni, one day, nga gikan ko sa simbahan, sira ko kanta-kanta, namalit ko atog sapatos nga kay ukay ba. Lami kay kung pag-uli ako ra isa siyo kanta-kanta, Lord, thank you. Nay na motor,
ninghunong siya, paglarga niya, nahulog yung cellphone. Pagkahulog cellphone ko, ay Brad, imong cellphone nahulog. Balik siya, ay Brad, salamat Brad ha. Pag-abot ako, saya nga sa cellphone. Ay, kuan man God, ang pinaka-the best niya, once na si Jesus, siya ang mo kuan sa imo ha. Halimbawa, Jo, ako kang patindogon, Jo. Sige, ayan. Saya naman. Oy. Ang atong kinabuhi sa una inani. Nga naman, kung wala kay Kristo, kung mulakaw ka diha, testig lakaw jo. Kung makatuod ba kasi mong kiyagian. Oh. Lisod no? Lisod kayo. Pero sa pagbuhat ni Kristo sa imo, ang sayang kuan, gipakita niya tanan para makakuan ka. Na dungog ba ninyo ang Footprints in the Sun nga kanta? Ang Footprints in the Sun, grabe kanindot. Nga naman, sa diha nga ang isa ka tao, nagkuan siya, naglakaw, kita niya nga dito sa daplin sa dagat, kita niya nga duha ka agi sa tao yung nakita. Yahay pa kayong kinabuhi, lipay pa kayo. Lord, salamat nga, uban jud ka sa kuha. Wadyo ko nimo pasagdi. Pero pag abot sa mapagsulay, grabing pagsulay. Pagtanaw sa tao, uy, ako naman ling agi ni, asa naman ang Ginoo? Usahay ang tao inana baya. Asa naman ka, Lord? Pero yung ingon sa Ginoo, kaning imong nakita ba, dili na imong ha. Isa man din na, Lord, ako anak nga naman, gikugusta ka. Hallelujah, amen? Inana atong Dios, dili kita niya pasagdan. Usay makaingon ka nga, Lord, asa naman ka? Pero wala daig suon, huna-huna nga gipakamatyan kag Dios. Hallelujah. Muna siya ang pinaka-the best daig suon. Katong pagpakamatay ni Kristo sa imuha, dako kay siya nga kadaugan alang sa tuwa. Amen? Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Kang atong kinabuhi, si Kristo lang ang makapaanindot ani. Siya lang ang maglimpyo ani. Isa pa, kung naakay mga problema, pares na-share na ako nito ila kay Mario. Katong sa mga bata noon inyong ko nga, bro, unahagin ninyo ang Ginoo. Nga naman, halimbawa sa inyong exam na ron, ang kasagaran magud ana, pag magtuon ta, na may buluhaton, aw niya na magtuon sa ta. Pero kung gingon sila, bisan pag kandiha exam, kung nay buluhaton sa Ginoo, unahagin ang Ginoo. Wengen ka nga kuan, unahon nimo ang pag-study. Una-unaan ninyo, kinsa ang pwede mo manifest sa inyong una-una o kasing-kasing? Si Jesus. Nga naman, mayroon ka nga, dapat magtuon jud ko kay para maka-answer ko ugma. Bahala na ng buluhaton diha. Bahala na ng prayer diha. Una-una ko ni. Una-una nga si Kristo ang kaya mo manifest sa imuha. Bisan kag wala ka nagtuon, pero pag kuana na sa teacher sa imuha, ang Ginoo mo gud ang kaya mo reveal sa imuha sa tanan. Para sa akong anak, katong one day, ikikalintura si Angel, naka-absent siya 2 days. Na timingan po nga akong, plano gito siya sa Ginoo, dili gito sa timing. Plano sa Ginoo, nga gipapalit akong asawa, o kanang orasan bitaw nga plastic. Karon nang gibuhat, nato dito, study siya. Ako, kay hilig man ko magkuri-kuri, sa ayuhon sa boarding house. Gidala ni Angel ang katong orasan dito sa likod, while nag-ayo ko, ako pong ibiyaan akong giayo. Kaman, gitudluan po na ko sa siya, si Angel, kay dalit ang po makasabot. Pagkaugma, kabalo mo igsuon, mo ilang topic. Gi-question pagid siya, nakatubag siya. Nga naman, muna ang manifestation sa Espiritu sa tuwa. Siya ang kaya mo mangita og pamaagi sa tuwa. Amen? Dili kita niya pasagdaan kung naatay pagsalig sa iya ha. Praise God. Hallelujah. Muna siya ang pinaka-the best o nindot kay igsuon kay moingon maguna sila kung under ka sa grasya sa ato pa, magpadayon na lang day ka og buhat og unsa ba bisag unsa diha. Ingon ang Ginoo nga sa Hebrews chapter 13 verse 20, ingon diha, tungod kang Kristo, gibuhat niya ang tanan nga mahimo kang matarong sa mata sa tao ug sa mata sa Dios. Siya ang nangitag pamaagi sa tuwa.
Di ba? Pagsugod na to ganina, siya ang nangitag pamaagi aron maila-ila na to siya. Siya ang nangitag pamaagi ang tanan natong pagkinahanglan ma-provide. Siya ang nangitag pabaagi nga kita maluwas ug nagpakamatay siya alang sa tuwa. Aron kita makaangkon sa kaluwasan. Amen? Mo din ang giingon diha sa Roma 6:14 nga ang sala wala nay gahom nga modominar sa tuwa tungod kay dili man ta under sa law, under man ta sa grasya ni Kristo. Mao na siya igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Muna, sa itong kinabuhi, igsoon, kung ang Diyos, kung si Kristo always nasa itong kinabuhi, siya ang atong gisaligan sa tanan itong pagkinahanglan, dili kita niya pasagdaan. Ubanan kita niya, igsoon, bisag asa tamo ato, bisag asa ka, mutrabaho man ka. Managing ni Pastor Rod nga, dapat daw sa itong kinabuhi, di ba, ingon man ang Joshua 1:8 nga, meditate the word of God. Ang gipasabot daw diha, kailangan nimo siya i-istorya. Bisag asa ka maglakaw-lakaw. Bisag wala kay Biblia, pero ang pagkamaayo sa Ginoo imong i-declare sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Ang pagkamaayo nga gibuhat ni Kristo sa imo imong i-declare. Kay mo man ay ihang katuyoan sa ato. Kining tanan ato lang maangkon pinaagi sa atong pagtuo diha sa iya. Amen ba? Hallelujah. Mo nay nindot igsoon kay ang tanang gibuhat ni Kristo sa atua, walay hago. Nga naman, dili man by works. Ang saraman, by faith, di ba? By faith. Pinaagi lang sa imong pagtuo. Maangko na to na siya, pinaagi sa itong pagtuo ug pagsalig sa iya. Ha? Praise God. Hallelujah. Kaya ang Biblia, nag-ingon nga, ang righteous shall live by faith. Ang mga matarong magpuyo, pinaagi sa pagtuo. Kaya kung dili ka under sa grasya sa Ginoo, grabe maningkamot jud ka. Mulihok jud ka. Nga naman, makaingon ka ba nga, di man jud ko enjoy ani mo ana sila nga ako'y kauban dito nga. Yan ako siya, sis. Christian gyapon to siya pero dili siya under sa grasya ba. Ko mutuo ba ka nga dako kay blessing ang giandam sa Ginoo para sa imo ha? Bisan pa og dili ka mo trabaho, pero naa jud siya giandam sa imo ha. Nga naman, ingon gud siya nga, tanang anaa kang Kristo, manununod sa katigayunan nga na-enjoy ni Abraham. Kung si Abraham ni-enjoy sa grabing blessings, siya, dato siya sa salapi o bulawan, kahayupan, ulipon, grabe ka dato si Abraham. Kung ni-enjoy si Abraham ato, iyaman ang saad. Nga kung naata kang Kristo, kita ang manununod sa na-enjoy ni Abraham, mo enjoy ta. Tanan nga nagtuog nagsari kang Kristo. Mayngon ko sa iya, bisan pag wala ka nagbuhat, basta giuna nimo ang Ginoo. Nga naman, ingay ana din siya nga, kinsa pong tawhana muhatag sa imuha ana. Kung imong hunaon-hunaon siya, in reality, pisika ka nang diri sa kalibutan, imposible gyud, di ba? Pero sa mata sa Ginoo, nga naman, iyan ang ihatag nga naman, righteous man ka sa mata sa Ginoo. Tanan gibuhat ni Kristo para sa tuwa, aron ta mo enjoy. Na ako'y gisulat diri. Nga, gihatag niya ang blessings, sa John chapter 16, verse 23 to 24. Pangayo kamo, pinaagi sa akong ngalan. Ingon si Kristo, pangayo kamo, pinaagi sa akong ngalan, ug ihatag kana sa amahan. Aron unsa? Aron mapuno kamo sa kalipay. Amen? Grabe nang asaad ba? Kaya kung si Kristo mismo ang nag-ingon, nga pangayo kamo sa akong amahan, pinaagi sa akong ngalan, ug ihatag ka na sa amahan, aron mapuno ka sa kalipay. Kung nakay kwarta, kompleto ba imong kalipay? Maglisod, no? Lisod kayo. Sa panahon karon igsuon, dili makumpleto ang imong kalipay kung wala kay kwarta. Paano man imo maangkon? Pinagi sa pagsalig sa iya. Nga naman, ihaman ang saad. Kung nagsalig ka sa saad sa Ginoo, siya ang mangitag pamaagi para sa imuha. Yan, napugod siya giingon sa Biblia nga, iyang gipadato ang mga daotan. Igiandam niya para i-bless sa mga matarong. Oh, grabe na siya nga saad, di ba? Oh, grabe na siya nga saad. Grabe na siya. Gipadato niya ang mga makasasala. Pasagdaan lang to sila karon. Naisgutan naman ni Brother Bian atong Saturday ba? Nga, naisa ka tao diri nga, grabe ka dato. Nagbuhat na og sa to.
Dom? Isa nga, isa nga, grabe ka dato. Isa, pasagdan lang na to. Nga naman, ihatag na sa Ginoo sa tuwa. Amen? Hallelujah. Grabe biya ang Ginoo mo bless. Amen? Ingon siya, makadato ang panalangin sa Ginoo dili makalabaw ang kakugi. Bisan unsaon pa nato kugi. Mga naman, mo to akong share sa inyo ganina. Nga ang akong kinabuhi, once pag-decide gyud nako nga Lord, dapat ikaw gyud. Ako ginang na-enjoy. Ako ginang na-enjoy. Muna igsoon. Grabe bisag pangutanon niyo si Gina. Naamang gid siya dire. Ana siya. Enjoy gid me. Kaya nga naman sa ilaha, matingalan ng gana siya nga. Muana na ihang mga ginikanan sa classmate ni Angel. Siya, Jen, ayaw ba igbanha na ha? Kahit gani ang akong best friend, iyag yung amigo, wala siya kahatag. Pero ingan siya, ambot nga no, ganahan kay kumuhatag sa imuha. Ang saka, kabala mo, ang say moabot sa imuha, pagkaon, sinina. Kanang halos among ipang suot ba, marag, kuha na gani. Oh, hatag. Unsa man na, gihaguan ba? Wala, uy. Blessings. Maangkon lang nimo na kung musalig ka sa iya, ha. Hallelujah. Muna ang nakanindot igsoon. Muna, sa ako ang kinabuhi, bisan makaana gud ko nga, Lord, bisan pa matanggal ko or muhawa ko sa akong trabaho, bisag unsang orasa, Lord, andam ko. Nga naman, gipa-enjoy naman ko nimo. Pero kabalo ko, Lord, nga naa pa kay giandam nga dagko pang mga butang imong buhaton sa akong kinabuhi. Maangko naton ang tanan igsoon. Amen ba? Maangko nato na. Saad man na. Nga isa pa, gipakamatyan tag Dios. Hallelujah. Praise God. Kana igsoon, napoy giingon sa Ezekiel nga siya gyapon ang mangitag pamaagi. Ezekiel 36 verse 26. Ingon siya, nga hatagan ko kamo og bag-ong kasing-kasing, og bag-ong espiritu, og kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing, og pulihan ko kini, og malumo nga kasing-kasing. Amen? Ang Dios mismo. Kani sa Old Testament ni siya, prophecy. Pero kung imo ni studyhan karon, murag para ni sa tuwa. Amen? Siya ang mangitag pamaagi para sa tuwa. Muna igsoon ang the best kaayo para sa tuwa nga enjoy kita sa blessing sa Ginoo. Basta musalig lang sa kasagibuhat ni Kristo para sa tuwa. Amen? Hallelujah. Murag oras naman. Ato nang hinahinayag putol. Praise God. Muna ang nakanindot sa tuwa igsoon. Basta si Kristo ang naa sa tuwa. Kay tanan nimong pagkinahanglan, dili ka mo problema sa imong physical na pagkinahanglan, spiritual ni mga pagkinahanglan, tanang aspeto sa imong kinabuhi, dili ka mo problema. Nga naman, siya man ang mubuhat og mga pamaagi. Dili ikaw. Kung tan-awon bitaw nimo ang kinabuhi sa mga Israelita sa una, sa ang ilang kaluwasan og katong padulong sa yuta nga saad, ang Dios mismo ang murabag iyang gisusi ang isa ka lugar para iandam para sa iyang mga Kristohanon. Kung gibuhat na niya sa una, nga ang tao wala pagipakamatyan og Dios, nga ang tao pinaagi lang sa pagsunod o pagsunod sa isa ka propeta or kang Moses, kung gibuhat na sa Ginoo sa ilaha, unsa pa kahata karon nga gipakamatyan tag Dios? Buhaton gyud na niya, amen? Muna dako kay nato nga kadaugan igsuon nga atong maangkon diha sa kamot ni Kristo. Praise God. Hallelujah. Muna og kabalo ko nga mubo lang ang pulong sa Ginoo. Kabalo ko nga ang espiritu sa kanunay maoy mo padayag sa mga tinaguang butang sa atong kisang-kasing matag karon og unya bisag asa man ta siya ang mangitag pamaagi para sa tuwa. Amen ba? Praise God. Og diha lang taman ang pulong sa Ginoo. Akong ihatag kay Pastor Rod. Salamat kay Brother Arman. Let's give the Lord a clap offering again. Thank you kay Lord sa paggamit kay Brother Arman. A few closing words before ta magsugod. Nato na mention si Brother Arman ganiha nga ang uban mga Kristohanon wa daw sila kabalo kung naluwas sila or dili. Mo man ang ginatudlo ugod nila nga di gyud daw ka makabalo. Pero sa 1 John chapter 5 verse 13, nakabutang diha, nagsulti si John, nagsulat siya, I tell you these things so that you may know that you have eternal life.
makabalog yung kaigsuon kung naa ka eternal life. Kaya nga naman, kabalo man kasi mo sarili kung nagtuog yung ka kay Kristo. Kabalo man ka kung gidawat ni mo siya as Lord and Savior sa imong kinabuhi. Kabalo mo ang ubang religions, kabalo ni ana. Na yung ubang religions, kung stricto kayo lang dapat buhaton every day. Pero kung tanong mo sila kung maluwas ba sila o dili, wa sila kabalo. Na ay religion diha, nga sulti sila, 144,000 lang daw ang maluwas. Kung pangutanon mo sila, appeal ka ba ng 144,000? Musulti po sila, wala sila kabalo. Pero nag-hope sila, basin, unta, unsa hinaot ba? Unsa dapat nga tama ba? Unta, inana ba? Lisod kaayo na. Pero si Jesus, gituyo gyud niya nga kita makabalog gyud ta that we have eternal life. Kung nadawat nato siya as Lord and Savior sa atong kinabuhi, kung nagtuo lang ka, madawat na nimo, brothers and sisters. Amen. Second of all, gusto po ko mag-testify nga kabalo ka, si Lord yun na magbuhat og pamaagi kay late din ako'y kaso sa labor niya. Naglisod ko atong kaso nga kadto kay at first baka naggamay lang ang time gihatag sa kliyente niya, kailangan na akong ma-file ang position papers ng kliyente within 10 days niya. Katong time kato busy kay ko anak ko murag digin ako ni makaya ba murag maglisod ko aning kasuhang kini. Anak ko Lord, ikaw nang bahala. Ako nabuhat nga position paper 7 pages lang mubura kaayo. Kunya buhat nga position papers akong kalaban perting baga ina ka baga. Kunya dugay-dugay na to ang kliyente, sige panawag na decision attorney, na decision na kung wala pag yun, paabot lang yun, hulat-hulat lang, kadali lang. Tapos later on, abot ang decision, tawag ang kliyente, tubag dahil na ako, praise the Lord, daog mi sa kaso, glory to God, hallelujah. So, dili tungod sa sariling effort na ko, no? Kay gamay man gid akong effort, di man gid ako to natarong, no? Nag-uulga niya itong kaso nga kato, anak ko Lord, ikaw nang bahala. Kay kung tan-awon ako sa akong sarili, murag lupig magyud ko, daghan makay quotations ang pikas, daghan kay siyang mga case law. Pero praise God, nadaog mi sa kaso, nya lipay kay ang kliyente. Kunya, tinuod yun ang ginasulti ni Arman nga, una ni mong Ginoo kay katong bitong sa example niya sa mga estudyante. Kaya ako, napasa ko sa law school, nga giuna, ang style nako nga, pakuntanon ko niyo, naunsa ko pag-abogado, ako masulti lang gid sa inyo is, unahon lang gid ninyong Ginoo. Kaya nga no, diya sa law school, diya sa Ateneo, gihap sa akong classmate ang mga record na mo, ingon siya, kuya, wag yun ni Morod, no? Nga naman, usal lang ka sa mga 13 katao nga wala pa'y bagsak sukad first year. Ganaan ko niya, kaya nga sa tinunod lang, diha, pag sulod naman sa law school, mga 120 may kabok. Pagkaabot sa 4th year, mga 50 na lang ang nabilin, kaya nga no, ang uban nag-drop out, ang uban nabagsak, hindi naka-continue, ang uban ma-delay, kaya tungod kay nabagsak sila sa subject, di sila maka-adto kay prerequisite. So may gibuhat na ako, yun na rin akong Ginoo. Sometimes ang mga classmates na ako, grabe na ilang cramming. Ako po, pero kung naaga ni simba na ay prayer meeting, usually ginauna ginako na ginauna ginakong Ginoo. And praise God, bisan pag makita ginako mas gamay akong gitun-an sa akong mga klase, mas gwapo gihapon ang resulta ang gihatag sa Ginoo sa ako. Nana, grasya ra gina sa Ginoo, dili gina akong sarili. Mo pa na kanang pagpasa nako sa bar first time. Ang passing rate usually sa bar is less than 20%. Pero grasya sa Ginoo, nakapasa gyud ko. Dili man tungod kay mas grabe ako natun-an kay kung ikumpara nako sa akong mga classmates dili gyud. Asing gamay ra gyud kay ako natun-an kumpara sa ilaha. Pero it's because the Lord has been looking out for me. It's all because of Jesus talaga. Muna na gani mangutana sa kotong una, congratulations on passing the bar. Musulti gyud glory to God. Kay iyaha man ang binuhatan para sa ako. Amen. Tapos nakoy gusto nga murag na ginasulti si Arman sa ganiha nga about tanan gibuhat ni Kristo para sa ato para tanan maangkon nato. Nay murag story nga ambot lang gi-implant ba sa Ginoo sa akong heart. Paminawan na lang ninyo kung naga-make og sense ba ning story nga kini or totally senseless ba. Nayo sa katawo nga ano siya kanang irresponsible siya, siyang kinabuhi, daghan siya mga bisyo, na siya mga sala nya gigasto niya siya sige siya pangutang og kwarta, sige siya pangutang niya. Sige niya ginagasto sa mga bisyo sa iyang pag-inom, sa iyang droga, sa iyang pagsugal. Nya one day kay nahurot na magid ang kwarta niya, di man siya kabayad sa katong mga tao nga giutangan niya, yung giutangan niya kay mga sindikato man pud, mga gangster man pud. So ang gibuhat sa iya is gitali siya, gibutang siya di sarili sa train kay patsyonon ta siya. Kay di ba lagi siya makabayad lagi. So para mataga mo niya, para matudloan po tong mga uban nga mga utang sa ila nga dili mag-usab og ginana, gibutang siya diha. Suddenly na niabot nga tao, before maabot ang train, na iniabot nga tao, nakasakay sa usa ka Rolls Royce. Rolls Royce ba pinakagwapo karong sakyanan? Nanaog ang driver usa ka well-dressed nga tao. Nya, gibuhat niya gistanggal dai niyang tali sa katong tao sa katong
Kung saan man atong pangalan, let's say, pangalan to is si Francis na lang, ano na lang. Sample lang na siya. Si Francis ang nasa Riles. So, tanggal niya ang tanan mga tali ni Francis. Si Francis naluwas. Pero just before nga natanggal niya ang last nga tali, niabot ng train. So, gitulak ni si Francis out of the way. Unya, naligsan tong katong buutan nga dato nga tao nga nagtabang kay Francis. Unya, later on, nagduol tong driver sa tao nga sa tao nga naligsan nga nag-save kay Francis. Unya, gingnan siya nga, dali, iuli na taka. O niya si Francis, nga mang iuli ko ni maasa man tapadulong. Dalahon taka dito sa balay sa akong agalon, sa akong master. So gidala siya dito, gidala siya sa mansion, na dito tanan iyang needs, iyang physical health is taken care of, kay na mga in-house doctor, tako kayo ang place, na mga servants dito. Kunya, tanan mga servants dito, ingon siya, nga from now on, ikaw na ang maging master aning kining balaya nga kini. Kunya, gipangutanan niya ang tao nga, posible ba na? How can it be possible nga gisave, wala man ko gibuhat, di man ako nag-deserve ni ani. Unsa man ang pamaagi nga makuha na ko ni tanan. Ang gisulti sa driver sa iya, all you have to do is believe and receive. Kaya ang nagluwas sa imuha dito sa Riles, ang pangalan niya kay si Kristo, si Hesus. Ana. So, does that make sense to you? Nagets ninyo? Jesus gave His life so that we can have His life. Ang iyang home nga heaven is now our home. Although we are temporarily stranded here on earth, napa siya ipabuhat sa ato. Ang privileges niya, ang mga servants niya, ang anghel, nadawat na natong authority niya tungod sa iyang gibuhat para sa ato. So pwede na nato masugo, pwede na nato pababuhat sa ilaha kung sa atong kailangan. Ang mga doctors dito libre, so ang divine health is also ours. Kung sa may biblical basis na ako, ang Romans chapter 8 verse 32. Nakabutang diha. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he, God, not along with him, Jesus, also freely give us all things? So, unsa may buti pa sa butana. Ang Diyos amahan man gani, wala man gani niya gispare ang sariling anak. Ang pinaka-precious nga tao, ang pinaka-precious nga butang sa heaven, gi-give up man gani niya alang sa inyo alang sa akoa, alang kanato. Nganong dili man po daw niya ihatag tanan nga butang along with Jesus, along sa atoa. Kaya nga naman, kumusulti mo nga, withhold sa Diyos ang divine healing sa inyo di buti pa sabot ana, mas precious pa ang divine healing, ang gift of healing, kaysa kang Kristo. Posible ba na? Dili. Because Jesus is heaven's Son. He is talagang God Himself, and He owns heaven, and He is the most precious person, most precious thing that heaven can offer us. But He gave Himself up. That means everything else, ihatag po niya sa atua. That's why 2 Corinthians 8 tells us, 8 verse 9 tells us, that Jesus, through His poverty, we are also made very rich, according sa Amplified Version. Through His poverty, by His grace, we have become rich. Because He took our sickness, nakabutang sa Isaiah 53, by His stripes we are healed. So tanan nga gikamatyan ni Jesus para sa atoa, tanan nga sa iya atoa na karon. Mo nang buti pa sa butan ng bersikulo hang kana. That's why I have that story for you. Do you understand the story? Do you understand? Gets ninyo? Are you blessed tonight? Amen. Praise the Lord.